man ang mga bulawan, kung wala tay kaluwasan, unsay bilis sa mga bahandi, kung mawala ang kinabuhi, maayo pag si Jesus Cristo na lang ang imong piliun, makabaton pagkat kinabuhi nga dayon. Mag-unsa man ang tanang mga butang ning kalibutan, kung ang imong kaluwasan walay kasiguruhan. Mag-unsa man kung kini tanan imong maangkon, apan ang imong kalag pagasunugon. Mag-unsa man ang kaadunahan, kung ang kalagway kadaugan, mahimo man ang kalibutan, dili ang iyang gingharian, maayo pag si Jesus Cristo na lang ang imong piliun, makabaton pagkat kinabuhi nga dayon. Mag-unsa man ang tanang mga butang ning kalibutan, kung ang imong kaluwasan walay kasiguruhan. Mag-unsa man kung kining tanan imong maangkon, apan ang imong kalag pagasunugon. Mag-unsa man ang tanang mga butang ning kalibutan, kung ang imong kaluwasan walay kasiguruhan. Mag-unsa man kung kini tanan imong maangkon, apan ang imong kalag pagasunugon. Apan ang imong kalag pagasunugon. Apan ang imong kalag pagasunugon. Amen. 2 Corinthians 4:18. Tungod kay kami nagasud-ong madili sa mga butang nga makita, kung dili sa mga butang nga dili makita, kay ang mga butang nga kita lumalabay lamang, apan ang imong butang mga dili makita walay katapusan.